RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Okay mga kasama, may hapon mga kasama nga Bernard. O diri gyapon ta sa may Talumo, Siminto, dako-dako mapuning barangay ni og libot suroy na gyapon ta mga kasama. Kaubang gyapon nato si Radyo Mandudong iri Lumusbog alang sa pagtunol sa ato ang Panudan Basket Edition. Ang atong putahe mga kasama, tinulang is bangos. Nay kuan diri mga kasama, kamatis, ahos, bumbay, ingon man tuyo og limonsito mga kasama. Pero namin naabdan ni kasama ang Dudong iri Lumusbog mga kasama. Gusto kay ang radyo. Bedaw be, naa diri ang tag iya sa radyo. Kinsa may pangalan nato nay? This is Pura Kanyada, Pila may edad nato nay? 74. 74 years old si nanay. Okay nanay, ngano ganahan man jud kami na og DexDC. Unsay naa sa DexDC nga imong number 1? Siyempre, kay bata pa ko hangtod karon mo gyud ako ginapaminaw. Kay favorito kayo nako ang DexDC. Minaw kag drama. Kayo. Minaw pag balita. Oh. Ari basta. Kinsa may kailan nimo sa DexDC? Siyempre, si Dudong Ren Lumusbog. Di basta. Di na nato lang anong kasamang dong. Ato nang ituno lang ato ang panudan dawatan ay kining tinulang bangos. Okay, sa may mensahe nato nay sa imong mga silingan diri sa imong Daghang kayong salamat barangay. sa akong nadawat o ginaoton ta akong mga silingan, maminaw sila. Parihan ako sa DXDC. Kay daghang kayo silang mga papromo. Okay, daghang kayong salamat nanay Pura Kanyada sa imong makanunayon nga pagpamina og imo yung gihimong number 1 ang DXDC Armen Davao. Ako ni si Radyo Man Don Pulayo kauban si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog. Alang sa RMN Listen Win kung nga panudan Basket Edition tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.